19% na lang ang occupancy rate sa mga tambalanan sa lalawigan sa Cebu kung 81% nga adunay available nga mga lawak alang sa mga COVID-related illness. Kini ang habig sa gobernador sa isyu nga posibleng muburot ang kaso sa COVID-19 sa lalawigan base sa pamahayag sa usa ka doktor. Aniya ang report. It is speculative and unfounded on pure unadulterated data, and therefore it is false and inaccurate. I can only guess unsay motivation. Giklaro sa gobernador nga way nahitabong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa lalawigan nga gidasunan usab sa regional director sa DOH7. Miangal si Garcia sa pamahayag sa usa ka health expert nga hayan masinati ang COVID surge kung padayon nga dili mohimo og minimum health protocol ang katawhan sa lalawigan. Giulagway sa gobernador nga insulto sa mga mayor ug sa mga sugbuanon ang naasuing pamahayag. Kini sanglit gihimo man sa mga local chief executives ang tanan aron masigurong masunod ang mga lagda. This is a disservice to our mayors who have been working very, very hard to see to it that we will be able to manage the increase of COVID-19 cases. Ang lalawigan adunay 10.04% nga positivity rate nga mas ubos itandi sa dakbayan sa Subo nga adunay 13.5% ug Mandawi City nga 18.9%. Padayon nga may ubos ang kaso sa COVID sa probinsya nga aduna nalay 392 active cases. 8 ka mga LGU sa lalawigan ang wala nay active case o 16%. Gihimugatan sa gobernador nga ang tanan nga nagpositibo sa lalawigan sa Sugbo nagikan sa dakbayan. Apan bisan pa man sa mga kaso nga natala, padayon ang kalungsuran sa paghimo og mga lakang aron mapakgang ang pagkuyanap sa virus. Focus mo Cebu City, kinatakdan ang taga-probinsya tungod sa Cebu City. Our mayors will attest nga 85 to 90% sa mga positive have a history of coming to Cebu City. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.